Welcome back to my YouTube channel. So this is our second time nga ni-visit kang Madam Wakwak sa restaurant. Happy birthday to you! Birthday din ako. Pag-iyaw na good madam. Hello. Welcome back to my channel. Morning sila mga iring banbanon, mga laagan. So see you there kang Madam Wakwak. So, Hi! Welcome to Madam Wakwak. And Yes. we're going to the place of Madam Wakwak. Korikong, no? Kita-kita ka dito mga iring banbanon. So, tara na. Padong nasad mi sa ila ka Madam Wakwak. This is our second time. Pero kaning duha ka kuan akong bisita from Japan. Kuan ni sila, first time sila. Today? Bisita na ako from Japan kaning duha kaning sa Saitama, Yokohama. Hello guys, I'm back. This is Jamaica Labidaluca. Kami kidahayag kay ang kuan tayo. So nagwara-wara mi in town. Udtong totok. Should I live na? Dili man. Matro ta mag-live. So mao ni siya ang say tawag diri nga lugar na sa Day. Pavilion. Oo. For Dubai. So manglapang daw mi. Kaya tayo nang invite na mo. Init kaayo mga iring banbanon, oy. Nagduga agad among bogan. Nice kasi ang place. Very solemn and very quiet place, no? Kung siya gitawag nga Arriba. Abanti mga bayot. Nasugod na gid ang kuan. Summer. Nabongga na ma. Kuha imong mas, uy. Second time nga ni-visit kang Madam Wakwak sa restaurant. So, tara na. Naa dito pinakaligo na. Ay! Na padong na misaka. Kay ang among Rayna sa kawan na nagidiri. No? Nagpahipi. Na, oh, lami kang san. Taray! Ano ka guwapo? So, mao ni ang mga iring-iring gilaygit kana siya may iring nga kinakusgan kani mo sa man siya ang pinakagwapa sa hipodromo, no? Rayna sa mga sigbin ganito nga mo siya rayna sa mga iring nga gipangkuan pantaban kani usa iring Rayna sa Makainam. Makainam sa eskwelahan Makainam University. tas madam napahipi. So, first, pang gid mi diri customer ni Madam. Lami king kauna mo kay. Uy, ano na balbakwa daw.
Mailing banbanon na balbakwa na ay nguyong sa UC o kanang kuan kanang Larsian barbecue. Lami ilang barbecue in fairness. Ang ilang nguyong dahil mo rin sa kanang kilid sa San Jose dahil lamig kaayo. Ma-remember dyan ko sa college time na ako sa San Jose. Mao dyan na yung nguyong man yung timplahayot, makahilak dyan kang popcorn. Yes. Tapos Madam Wakwak, ay nikaon siya og kanang kuan. Ako ganin, Ay, makailang. kung kitilawan ka, ingon sila lamig kong ayo no. Layang nguyong dahil. Ganahan ko sa barbecue yun og sa. Pero ang kato barbecue sa Riga, watch ko kauyon ba yung Wa kay kauyon Lusbag uba. kaayo. Nahulog to. Ha? Yut, nahulog to. O kauyon niya. Kanuspad Pero, man kuno. luspad Ikaw yun, og Dada. mahulog, mang luspad. White days, doy kato ilang suka nga. Ngiri-ngiri. Lain kaayo, mas laisyo ang Pero makatilaw mo diri, agay mapangiyot gid mo diri sa kang Madam. Panigkig mas kalami. Yes, a barbecue. Makasyakin mo. Nice, Madam Wakwak in town ngayon. Nagpahipi na siya pero. Oh, ayan, subscribe ninyo si Iring Banbanon. Yes, in town, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share to your friends. So, mo ni ako mga friendship diri. So, karong kuan, karong before sa 8, Madam. Yeah, on. On sa 8 namin Plano, kuan. naiplano, naiplano. Mga Naay dog plan, show. naay Walang sauce. over Naidog show. kuan siya Wala kanang na sa inyo yung. day use outside siya Madam. Overnight sa cruise no. Yan. Kanang tanan sa Plano states, pa, ha? di plan pa na siya. So, One day and one night. oo, one day and one Pagpala night. mo, bantay-bantayi lang ninyo. Kung kano sa Oo. yun. Nami promotion na free kids. one day and night show. Yes. Yes. Na live band, tanan Live ay band, show. tanan, dog show, Na moni-moni. Matching. Monica Herrera. So, Monica Herrera, Jun. Monica Herrera. yes. O, diba? Langga ng buak. So, Langga ng buak. bisita lang mo diri sa kay para makakuha mo kuan mga information sa kuan karong ed no Before on- Ramadan on- or after before Ramadan. For it, so it is cafe. yesterday. Hello mga iring banbano namin kang karon ni Madam Wakwak ug ako mga friends di sa likod. Nagkuan mi nagyat mi karon no na among kapitan. Gwapo among kapitan. So mo ni siya. Nice view. Nice kaayo. Na si Eva. Among kinalikunan diri. You have to be, you have to enjoy yourself. Then, you don't need to spend more. Ang simple at expenses. Mo ni ang kinalikunan namo diri. Si Madam Kinalikunan, Jun. Wakwak. Yes. Kinalik ko nagtuod. So nami sa iyang yate. Joy mo. Sa akong yati. So nagkuan mi nag Milyonaryo. sunset cross mi. Kaya ba mo kani akong yati na palitin ako sa pamaligya ako Ah, ay Nag sunset cross mi karon no with all my friends. Si Madam Wakwak na adri karon. Mo ni ang Madam Wakwak na yate diri sa Dubai. Yati lang. Yati lang din, yati. Wala pistihan mo ka ay basi kidnapon ko. See you soon. So nagrampa na sad mi mga iring banbanon. So ayan guys, if you're bored ka na ba? Like me, I'm bored. Parang si Madam. Ayan, alam mo, ito talaga ang best thing to do. Kung bored ka na, mag-blackboard Oo. ka. Kasi alam mo, na-stress ka sa life na hindi mo alam kung anong dahilan. True. Diba? Yeah. So dapat talaga Tulala. maghanap ka ng paraan kung paano mo kanang mawala ba? Maibsan. Oh, yes. Paano maibsan ang iyong nararamdaman? Nagwayway si Madam. Kami na paminawa ninyo, nagwayway gid si Gastuha ang kwarta. Madam Yes, Wakwak. Madam. Yes. Para dili Nakausa, na siya nagyaw-yaw. kabayan og Tapak-tak. kuan Oh, ang na. kalipay. Kami kaning manisa. Pareha ng kwarta nimo madam. Dagantang kwarta then dili nimo i-gastuhon. Sama na. So, kinsa Unsa may man magpahimos, dili Madam? kita ma-enjoy ba ka? Dili, Madam. Malipay ba ka? Kunya, Madam. Dili lang na, Basta Madam. may kwarta man di ilang ko nga kita wa mo tay Wa mo kwarta. Uy, ang ba Dili man mo.
Ganahan ko sa tumadang mas parang, ay, mami kwarta. Huwag may kwarta kay mga pupunta. Ako ni. Kana ako. Sa malokal lang. Oh, di ba? Bantay lang jud mo sul. Sabi siya, 50 million dirhams. Pila man na? 745 million. Pesos. Pesos. Kwenta na mo. Kikabaw na kung sa'y buhaton, anak. Sus, magbalik-balik na chukod rin, madam. 7.5 million? Uy, bayot, magtako. So nag-cruise me. So kung mag-board mo, ari mo diri ka lang walang wakwak Ay, naku, mo. mga Egyptian. Na ami kuan Ay, ang ay, masayaw buffet. dito. Na sa yaki gamay. Madam, Ano palitan yun? Di ba? tong hotel. Da. 340,000 lang. Oh? 340 million pesos. Ano, diba? Pero sa kuha, So mo ni siya. Nice view. Nice kaayo. Na si Eva. Among kinalikunan diri. You have to be, you have to enjoy yourself. Then, you don't need to spend more. Like simple and expensive. Have to be loving. Mo ni ang kinalikunan namo diri. Si Madam Kinalikunan dyan. Wakwak. Yes. kinalik ko nagtuhod. So naami sa iyang yate. Choy mo, sa akong yati. So Mao ni nagkuan ako mi kaning milyonaryo. sunset cruise Kay mi. ba mo kani akong yati na palitin ako sa pamaligya ako pati. Ah, Ay. Nag-sunset cruise mi karon no with all my friends. Si Madam Wakwak na adri karon. Wala grabe na ako naman. Oy, baby, siya yati. Mo ni ang Madam Wakwak na yate diri sa Dubai. Yati lang. Yati lang din, yati. Wala pistihan mo ka, ay, basi kidnapon ko. Thank you so much for watching my YouTube channel, Ring Banbano. Puro sa kasakit, o puro sa kalipay. Chika mo, ilaglag natin. Shalala bang bang. Bye. Take care and God bless everyone.